Mga kaigsonan ug mga mahalamong tigpaminaw nining tungura karon sab kini ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing mga dapit kaninyo og mga panghinaot ng kamungtanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas o sa ingon na magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Masa wala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban naman sa mga basang referensya nga dili kasupak sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo padayong sa mga among gitudlo kaninyo. O nining tungura karon dili nato pagkalimtan sa tanang mga kaigsunan ang atong obligasyon may tungod sa paglikom nato no para sa PBCM Palace Reconstruction. O kumusta sa tanan nga mga kaigsunan labi na diri sa PBCM compound sa inyong pagsunod kumusta ka ninyo? O sa tanan ang mga kaigsunan labi na sa mga chapter president sa nagkalilain nga mga dapit diin nag-abaga sila sa pag-atag o pag-alayon nga nagbaton sila sa ilang tagsa-tagsa nga pag-angkon sa radio program para maialag ang kining tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta mga kaigsuonan o mga kigalaan? Kini inyong alagad ebanghelista Brother Kili Insipido magiguban kayo ning orasa karon ning tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sulay paglangan ihatag usab kamo sa akong kaubang ministro o ebanghelista. Kamusta og maayong pagpatalinghog kaninyong mga kagalaan o mga kaigsuunan? Kini usab inyong alagad sa kahanginan Evangelista Brother Carlos Feliciano nga makauban kaninyo sa paghatod sa mga kamatuoran niining programang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug magpaila pa akong kauban nga ministro o ebanghelista. Kumusta og maayong pagpatalinghog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dining 36 na ka mga radio station, Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa adunay matag-adlang Domingo ug aduna usa matag-adlang Sabado sa inyong pagpatalingog. O kumusta karon sa inyong pagsunod dining takna karon sa inyong pagpaminaw dinhi sa radio o pagsudong sa atong programa sa Facebook. Kumusta kaninyong tanan mga higalag mga kaigsunan. Og sa mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniosang panagtigom. Gato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busa giawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati ninyo kami. Matag-adlaw kita nga Sabado mga kaigsunan duha ka hugna sa inyong pagpatalinghog. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas gahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Live sa Facebook mga kaigsunan o gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother David Resaba. Ingon man ang naghatag sponsor nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin nga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luog, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo matag-adlang Domingo dinhi sa Mount Apo Radio alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan live gyapon kini sa Facebook. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo matag-adlang Domingo dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKO Radyo Ronda alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug adunay pagsubli dinhi sa matag-adlang Martes ug Huwebes. Alauna imidya ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook, makita usab sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5 mga kaigsunan. Kumusta usab sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixki di Dipolog Radyo Ronda alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion matag-adlang Domingo. Live gyapon sa Facebook ug makita gyapon sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo matag-adlaw nga Domingo dinhi ning maong sibihan sa DYLA duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Live gyapon sa Facebook ug kining maong tulumanon gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM.
Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan din sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa, mabati ninyo matag adlawng Domingo din hinining maong sibihan sa DXEL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado live yapon sa Facebook mga kaigsunan. Ato usab kumusta ang mga kaigsunan nga nagasudong sa atong programa dinhi sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Patterson, PBCM members. O ingon man ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, usab atong gikumusta ang atong PBCM Legal Counsel, Attorney Ramel G. Carion. Ni atong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O alang sa mga kaigsunan ng mga members PBCM, ang atong mga official ng mga bagong basahon, available na kini sa ato ang central office din sa PBCM Compound, Barangay San Antonio, Hasan Misamis Oriental. Kuha na kamo kopya nini mga higalag or mga kaigsunan sa membros sa pagtulunan sa PBCM. O dugang usab pagpahibalaw sa mga kaigsunan sa PBCM o sa mga nagsunod sa programa nga kining kanhi ministro o ibanghilista nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo sa screen kung galantaw ka mo sa Facebook, tanawa lang iyang ulagway. Kayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak o gi-spell na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag, gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulundan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og ninhigayon na mga higalag mga kaigsunan aron sa pagisgot sa tema. Balik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsunan, Brad Ron, Brad Kelly, Brad Carlos, ang ato karong pag-isgutan mo kini. Unsa ang gipasabot sa nakasulat sa Roma Kapitulo 8, versikulo 9, ngadto sa 11. Muning atong pag-isgutan karon, pero sa dili pa ang atong pagtuon ini, at usang i-display Bradron ang mga nagapangutana Bradron. Okay, Reb. Aron ato mapangamusta, no? Okay, Reb. Mao ni ang mga pangalan sa mga nangutana. Una dinhi mao si Efrain Anino Guhilde. Ang ikaduha mao si Boy Ortiga. Ang ikatulo mao si Rigor is Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. O ang ikaapat mao si Iliboy Dikdikan, Minglanilla, Cebu. O ang ikalima mao si Nobyembre 4 din sa Mambaling, Cebu City. O kumusta kaninyo nga mga nagapangutana? O katangilang ang tubag sa inyong mga pangutana nga mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKO sa oras alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. O dining higayon na karon ato sab nga ipakita Bradron nga atong gitawag og kalihukan sa atong pista Bradron, no? Okay, sa ato sa ang gibali gitawag og pista na to ang celebration. Okay, Reb. Atong gipahinungod kini sa gitawag nato spiritual birthday sa atong magtutudlo, ika-21 ka tuig na nga pagsaulog nato sa iyang gibilin nga spiritual birthday celebration nga gitawag po nato og fiesta celebration. O karon ang atong pag-isgutan karon mao nga sa atong tema Bradron. Kini ang unsa ang gipasabot sa nakasulat sa Roma Kapitulo 8, versikulo 9 o ngadto sa 11. Kining nakasulat dinhi mga mahalamong tigpaminaw. Usa kini kabutang nga ang nakapahayag nini mao kana nga ang Dios niya na ang Espiritu Santo ug ang atong Ginoong Kristo ug ang Amahan musulod sila sa lawas diya sa tawo. Makasulod kaya ang atong lawas, gitawag ka nagtemplo, tungod kay ang Espiritu Santo, ang anak nga mo, ang atong Ginoong Kristo nga gitawag sa Biblia og pulong, nga mabasa sa Juan 1:1. Ug ang Espiritu Santo, kana silang tulo, magkausar kana, equal kana, unsay puriba niya na, Bradron, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ang puriba rin basahon ako sa Biblia ang New King James Version, Holy Bible. Basahon ako ang 1 John chapter 5 verse 7, gingon kini sa atong mabasa. For there are three that bear witness in heaven, the Father,
the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. Nga sa atong pinulungan, kining unang Juan 5:7, kay adunay tulo nga nagapamatuod sa langit, ang Amahan, ang Pulong, ug ang Espiritu Santo, og kining tulo usara. Atong nakita ug nabasa sa Biblia nga doon na di ay tulo nga nagapamatod sa langit. O ang tulo, una ang Amahan, ikaduha ang Pulong, mao ni ang atong Ginoong Kristo. Kay mabasa man ni sa Juan 1:1 nga ang Pulong mao si Kristo, nga sa versikulo 14 sa Juan kapitulo 1, nahimo kini siya nga tao. Unya ang giingon diyon sa atong balikan sa gibasa nga og ang Espiritu Santo og kining tulo usara og diin sila nagkausa sila nga naa sa langit sa sinugdanan og nagkausa usab tungod kay kini motimplo kini sa sulod sa lawas sa tao, mao kini ang unod sa nakasulat sa Roma 8:9-11. Unsay puriba ni Brad Carlos sumala sa Biblia? Sa dili pa siguro basahon ang pre-reverend, may siguro nga ato sang ipabati ang tingog sa atong magtutudlo. Ang masusi sa mga nagsunod karon kung nini bang bahina sa atong tema nga atong pagdadao niini, kita man ang mga ministro sa pagtulunan sa BBC ubos sa pagdumalat ni Reverend. Aron masayran sa mga nagsunod nga ang muhimo gid sa pagpamato dinhi mao gid ang mga ministro o mga magwali sa PBC. Hindi mao po gisulti sa atong magtutudlo. Sigod sa gipayag ni Master. Okay. Paisad Bradon sa ato pa, buti pa sabot nga pagsirado Bradon kay labi na nga ang gisundan nato o ana ay mga nanggilain lahi nagpagtulunan padim Bradon. Tinuod ka na. Busa sila nagwali og atong ipasumada sa kang Master, matud pa nimo nga unahon si Master kung sila ba'y pamation. Correct. Okay, atong paminawon ang tingog sa atong magtutudlo. Sunod na, wala lain ka. Namuyagyag. Sa kinatibok ang sanasot. Ang wali lang sa bibisin. Ang tao maminaw. At ang tagadasdaton sayang tagwali, gomer mao ang Biblia. At wala magwali ang bibisin. Walang pataka, walang unsa. Para ikasumbong sayang tagwali. Wala ito. Pwede. Ikaduha. Ay ang bibisin. Gagaitap sa mga libro na dokumentado. Hindi manuhali ang bibisin. Ibasda ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa kalibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Matinaw, Reverend, sa atong gipabati nga pahayag sa atong magtutudlo ato ding pabati tungod kay sa gika pamulong mo na Reverend nami atong gisundan gud nga nagwali gyapon mahitungod sa Espiritu Santo kanhin ato na nga mga kauban nga mga ministro nga nagtukod na og pagtulon ang padim. Din ang presidente og founder mao si Macarayo, kauban pud niya si Danilo Nacua. Aron masilad-an mga higalag mga kaigsuonan nga matud pa sa magtutudlo dinhilang kuno sa mga magwawali sa PBC maminaw. Aron gyud nga inyong masabtan og hibaluan nga mao gid di ay ang gipahayag sa magtutudlo. Basahon nako ang gipahayag sa magtutudlo, i-display nato Reverend sa screen ang gipamulong sa magtutudlo mao ni. Gingon din tinuod na matud pa ni Master wala na ilain karon nga muyagyag sa kinatibukan sa nasod. Matud pa ni Master ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw kaya ang pagabatbaton sa iyang pagwali primero mao ang Biblia kay wala magwali ang PBCM nga nagpataka na lang og unsa para ikasumbong sa iyang pagwali sa libilos dili. Ikaduha kay ang PBCM nagaukab sa mga libro nga dokumentado kay dili man muwali ang PBCM og basta-basta na lang o nga magyaw-yaw-yaw ka diya nga wala kay dungawan nga mga kasaysayan sa libro sa tibok nga kalibutan bisan pagani sa Encyclopedia Americana ug Britannica. Busa inyong paminawan ang atong wali karon sa DXQO, DXIM o DXCO. Matinaw Reverend gisaradan nga kung ang tao maminaw man sa wali sa Espiritu Santo nga katumanan si Master anhilang gyud maminaw sa mga magwawali sa PBCM. Og nasayod kita Bradon nga dili lugar ingnon ta nga pagpadako sa atong dapit Bradon nga may mga hulagway niya na nga daghan lugar kami Bradon sa picture no nga si Master nagtunol gipalingkod
kunya kauban niya, unya gipakupot og Biblia brethren. Tinuod ka na, Reverend. Nya nang tungura dili pa kita makahibalo. Lugar paabuton ka to nga ang mo dala lugar kay bali sa pagpamatod kita brethren. Busa gani gihimo ta ni master nga chief minister. Buti pasabot kinsa man sa mga mibulag o kaha magpatuo nga ang ilang hinubaran sa Biblia mo'y husto, dili gina brethren, basta dili maaprubahan lugar nga kita kung mugamit sila niya na nga dili mauyon sa atong prinsipyo brethren. Kasupak kani wa na itudlo ni master. Busa karon para mapamatud-an Brad Carlos, palihog pagbasa sa Roma Kapitulo 8 versikulo 9 ngadto sa 11 nga ang gipasabot niya na nga ang Espiritu Santo ug ang atong Ginoong Kristo ug ang Amahan kamoy nagbanhaw sa atong Ginoong Kristo musulod na sa lawas o motimplo og nagkahulugan usab kana nga dili pud motimplo og dili matarong ang mga tao ni ana. Hay nang prueba niya na o sa mabasa Brad Carlos. Ang prueba, Reverend, atong pagabasahon sa Biblia ang may tatak SDA Bible sa Roma Kapitulo 8 versikulo 9 ngadto sa 11 atong pagabasahon. Apan kamo wala diha sa unod, hinunua anaa kamo sa espiritu, kung tinuod man nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo. Ang wala magbaton sa espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Atong pagabasahon sa 10. Apan kun anaa si Kristo sa sulod ninyo, bisan patay kamog mga lawas tungod sa sala, ang inyong mga espiritu buhi tungod sa pagkamatarong. 11. Kung nagapuyo sa sulod ninyo ang espiritu sa nagabanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, siya nga nagabanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay, magahatag usab og kinabuhi nganha sa inyong mga kamatayon, mga lawas. Pinaagi sa iyang espiritu nga nagapuyo sa sulod ninyo. Tumao matinaw nga sa bersikulo 9 kung atong balikan, ang bersikulo 9 gitinaw. O apan kamo wala diha sa unod. O timanan nato. Kung wala man diha sa unod, hinunua anaa kamo sa espiritu. Tanawa ha? Kung tinuod man nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diya sa sulod ninyo. Nagmensyon nga wala diya sa unod o ang Espiritu sa Diyos nagapuyo sa sulod ninyo. O nagingon pag yun. Ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili yan ni Kristo. Sa versikulo 10 nagingon, apan kung anaa si Kristo sa sulod ninyo, bisan patay kamog mga lawas tungod sa sala, ang inyong mga lawas ang inyong mga espiritu buhi tungod sa pagkamatarong. Unya, sa versikulo 11 gitinaw, kung nagapuyo sa sulod ninyo ang espiritu sa nagbanhaw kang Hesus, o na, nagbanhaw kang Hesus, magpuyo sa sulod daw. Gikan sa mga patay, nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay. Kung nagapuyo sa sulod ninyo, ang espiritu sa nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, siya nga nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay, maghatag usab og kinabuhi nga na sa inyong may kamatayon nga lawas. Pinagi siyang espiritu nga nagapuyo sa sulod ninyo. Di ba matinaw, Brad Carlos, Brad Kili, Brad Ron, nga nagisgot kini nga ang espiritu ni Kristo mupuyo makatimplo sa lawas, Brad Ron. Unya ang espiritu sa Dios magapuyo pod sa sulod. O katupong nagabanhaw, espiritu sa nagabanhaw kung Kristo mo puyo, punto sa sulod. Ang nakaron. ipasabot, ang Reverend nga nagabanhaw kung Kristo, mamanang amahan. Oh, nakaron ang atong susyon. Kung kinsa kanang espiritu sa Dios, sumala sa Biblia, Brad Kelly, kinsa kanang espiritu sa Dios. Kini ang pinir ko na ato lang pagbasahon sa Biblia sa 70 Adventist Church sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 16. Og sa nabitismuhan na si Jesus, siya mi hawas dayon gikan sa tubig. Og tan-awa nabukas ang kalangitan og iyang nakita ang espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati og mipahaluna kini diha sa ibabaw niya. Mao kun Reverend. Atong gibasa tungod kay kung balikan ta ang Roma Kapitulo 8 versikulo 9 sa atong nabasa kaganina, gitinaw
O, apan kamo wala diya sa unod. Hinunoak, anak kamo sa Espiritu. Kung tinuod man, nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diya sa sulod ninyo. Ang punto, Espiritu sa Dios nagapuyo diya sa sulod ninyo. Kung mo atong gipangutana si Brad Kili, kung hain ka ng Espiritu sa Dios nga magapuyo sa sulod ninyo, ang gipasabot di ay nabasa sa 3:16 sa Mateo, nga sa diyang ang atong Ginoong Kristo nabautismuhan, mihaw si Kristo gikan sa tubig. O tan-awa, diha lugar nga nabukas ang kalangitan og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati. Ato pa katong Espiritu sa Dios nga mosulod sa lawas sa tao sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga siya gibunyagan, gitawag ka nag Espiritu sa Dios nga ingon og salampati. Kinsa kining Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati, mao kana ang Espiritu Santo. Unsay prueba, Brad Kili, sumala sa Biblia? Ini ato lang pagkabasahon, Riberen, ining Bible sa Lucas kapitulo 3 21 paingon sa 22. Og sa nabautismuhan na ang tanang tao, og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na og nagampo ang langit na bukas. Sa 22. Og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon nga salampati. Kumao, bisag di ratataman, atong gisusi Brad Carlos, Brad Kili, Brad Ron, nga katong Espiritu sa Dios nga musulod sa tao, musulod sa lawas sa tao sa nakasulat sa Roma 8:9 ngadto sa 11 sa nabasa ganina sa unahan, nakita nato nga Espiritu to sa Dios. Unya dinhi sa Mateo nga atong nabasa kaganina sa 3:16, ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati. Giklaro sa basahon sa Lucas nga katong Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati, nakita nato sa kapitulo 3 gikan sa bersikulo 21 ug 22 nga ang mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon og salampati. So ang gipasabot di ay sa nakasulat sa Roma kapitulo 8 bersikulo 9, ang punto diya nga ang Espiritu sa Dios mao din ang Espiritu Santo nga mosulod sa lawas sa tao, motemplo. Og dili lamang ang gipasabot niya na nga motemplo sa lawas sa tao, kundi kalakip na ang amahan nga nagbanhaw sa atong Ginoong Kristo og ang atong Ginoong Kristo. Pero agig dugang pagpamatod nga ang Espiritu sa Dios mosulod gyud sumala sa Biblia nga mao ka ng Espiritu Santo. Hain pa mabasa, Brad Carlos, sumala sa Biblia. Mabasa nato, Reverend, dinhi sa Biblia ang may tatak SDA Bible, sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17 ang nakapahayag, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios, og nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo. 17, kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan. Og kanang templo ha, mao kamo. Sa nabasa nato sa nakasulat sa Roma 8:9-11 sa basa nato sa sinugdanan. Dili pwede, Bradron, nga buhat-buhatan nimog kahulugan nga wala isulti dinhi sa nakasulat, Bradron. Tinuod na, Reverend. Og sa gidugangan natong pahayag nga nakadugang nga ang Espiritu sa Dios nga giingon, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios o nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diya sa sulod ninyo. Nabasa na to nga ang Espiritu sa Dios mo kana ang ingon og salampati og nakita na to nga kana Espiritu Santo nga nagapuyo diya sa sulod ninyo. May lain pa bang gimensyon? Wala na. Aron ipasabot unsay kahulugan na niya. Unya dayon sa 17 giklaro kon adunay mulaglag sa templo sa Dios kanang maong mga tao ba, Bradron, nga gisudlan lugar o naa mo puyo o mo templo ang Espiritu sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kay ang templo sa Dios balaan o kanang templo mao kamo. Dili po day mosulod ang Espiritu Santo, Bradron, nga mopuyo sa lawas kung dili mahimong balaan ang maong tao, Bradron. Kaya ang nakasulat gud sa Biblia, pag magbalaan ka, sumala sa Roma City 12, gisgutan man nga ang balaan diha, ang kasuguan, matarong balaan og mayo, na kung imong bantayan ka na, sa ato pa, kalakip sa pag-experience niya na, nga
musulod ang Dios, si Kristo sa unang panahon, sa pagpangalagad siya makatawan, og ang Dios nga Amahan sa panahong Israel, og sa panahon sa Espiritu Santo, ang gisgutan nga unod sa Roma 8:9-11 nga makapagtimplo silang tulo kay kining tulo usara. Nakaron, hain pa nga giklaro nga ang Espiritu sa Dios mao man gyud ang Espiritu Santo. Mabasa ba gyud kay giingon man Brad Ron nga ang mulaglag sa templo sa Dios kana bang imo bang patyon Brad Ron? Kay bawal man ang pagpatay. Kung mulaglag ka sa templo sa Dios, laglagon ka sa Dios. Kay nganong gipasipad ang lugar ang lawas nga gisudlan og sa panahon kang Kristo, si Kristo mo'y musulod. O ben ang Espiritu Santo musulod og ang Amahan musulod. Unsay priba nga mabasa litra por litra Brad Killing ang Espiritu Santo musulod yun. Sumala sa Biblia. Hain mabasa Brad Killing. Kini ato pagkabasahon reverence sa Seventh-day Adventist Church sa unang Korintos siyang kapitulo 6 bersikulo 19. Wala pa kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Kung mao matinaw mga mahal lamang tigpaminaw nga giklaro nga wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo o nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios. Pag ingong nagapuyo sa sulod ninyo, gipakita na nga ang Espiritu Santo mupuyo sa sulod ninyo. Kana lang ang nakasulat sa Biblia. Dili nimo pagdugangan og unsay nakasulat. Busa ato kining gi-explain kung unsay unod sa Roma 8:9 ngadto sa 11 nga gipasabot. Nakaron, balikan ta ang nga pagpamatuod nga bisan pa sa daang tugon sa panahon sa kang Haring David Bradon, ang Espiritu Santo musulod na si David Bradon. Nasudlan o mipuyo o mitimplo ang Espiritu Santo di siyang lawas ni David. Unsay priba Bradon? Okay, Reb, ang priba, basahon ako. Sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din sa Salmo, Kapitulo 51, versikulo 10, ngadto 11, ang pagpriba gingon. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Pagipahayag niya nga doon ako noy espiritu nga matulid sa sulod niya. Sa 11 dayong gipahayag Reverend atong mabasa gingon. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Gani, diha niya ng puntuha, Bradron matinaw nga tuprob nga kanang nakasulat sa versikulo 11, no? Sa imong gibasa. Sa Salmo 51. Giingon, ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. May putnot nga gibutang number 7. Unya, og ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Muna nga, sa footnote sa number 7 makita ang Roma 8:9 Bradron. Tinoon. Unya niya ng panahon na kung nagtimplo ang Espiritu Santo pero dili mo templo ang Espiritu Santo Bradron niya tong dili katawhan sa Dios. Si Haring David hari sa Israel nga ang Israel katawhan sa Dios. Ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10-24 nga siya ang nagtukod sa Israel. Badon ang Dios. O niya official yan nga ngalan Reverend sa katawhan nga maong Israel mabasa sa unang hari 18:31. Nga Israel ang pangalan. Musa gitinaw lamang nga niya nang panahon na unsa bay gibuhat ni David. Do na bay gibuhat si David nga pagsulti-sulti mga mahal lamang tigpaminaw kay naman kaniya ang Espiritu Santo. Wala. Ang gi-explain lang diha ang kaugalingon nilang lengguwahe Hebrewanon. Hebrew ang ilang mga paglitok niya ng panahon na. Pero gi-explain nga kung wala ka niya sa unod, ang Espiritu Santo o ang Dios mupuyo, musulod sa templo. Kay ang templo nga gipasabot, balaan. O dili ka mahimong balaan kung dili nimo bantayan ang kasuguan. Kay sa Roma City 12, giingon ko na, ang kasuguan, balaan, matarong og maayo. Di kung bantayan nimo ang kasuguan, diya ka mamatarong kay maayo mo na. Diha ka mabalaan. Kay naman sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 15 nga 16 nga kinahanglan magbalaan ang tao kay ang Dios balaan. Busa ang pagkabalaan sa tao
pagbantay sa sugo. Kay kung dili ka mahimong magbantay sa sugo, Brad Ron, Brad Kili, Brad Carlos, dili mo templo ang Dios diya kanimo. Busa, balikan nato pagbasa ang Roma 8:9. Balikan nato ang gipahayag sa Biblia sa Seventh-day Adventist Church. Ingon ini ang atong mabasa, mga mahal namong tigpaminaw. Niya, una ang nakapayag, apan kamo wala diha sa unod. Manay una, o dayon, ang istansa nag-ingon, sunod nga istansa, hinunuan na kamo sa Espiritu. Kung tinod man nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo. Sa unsang bahin nga ang Espiritu sa Dios magapuyo diha sa sulod ninyo, kay gihisgutan, apan kamo wala diha sa unod. Gi-experience ba sa Biblia? Unsa kining gisgutan nga wala kamo sa unod? Sumala sa Biblia, Brad Kelly. Hain ang prueba. Gi-explain na Reverend, kini ato lang pagabasahon sa Seventh-day Adventist Church sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 hangtod sa 17. Ayon niya higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may magahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan wala diha kaniya sa Visayas. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pagpangibog sa unod ug ang pangibog sa mga mata o ang pagpagadbog sa kinabuhi, dili gikan sa amahan, kundi sa kalibutan. O ipadala ko sa 17, og ang kalibutan mahanaw, og ang pangibog niini apan siya nga nagatuman sa kabuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kanturan. Atong nakita sa gibasa, Brad Ron, Brad Carlos, Brad Kili, matinaw nga ang nakasulat ganina sa Roma kapitulo 8 bersikulo 9, apan kamo wala diya sa unod. Atong gitanaw, ang gi-explain sa Biblia, unsa man day kung wala kamo diya sa unod. Hain ka nang wala diya sa unod. Motong gibasa ni Brad Kili, nga kung hain ka ning wala mo niya nang naa sa unod, gingon, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Ni ang mga butang diya sa kalibutan. Kay kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa man wala diya kanya. Ngano daw? Sa 16 gingon, kay ang tanan nga nasa kalibutan, ang pangibog sa unod. Nana, kinanglan nga wala kanining onora, ang pangibog sa mga mata, o ang pagpagarbo sa kinabuhi, dili daw gikan sa amahan, kundi sa kalibutan, kung naa ka sa pangibog sa unod, o pangibog sa mga mata. Dayon sa versikulo 17, og ang kalibutan mahanaw kanang imong gihigugma nga butang nga unod, og ang pangibog nini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kanturan. Di gitinaw nga ang gisgutan nga ayaw ninyo paghigugma ang kalibutan, ni ang mga butang di sa kalibutan, kaya ang paghigugma sa kalibutan mao kana naa lugar ka na higugma sa unod. Gitinaaw ba, brethren, sa pagpayag sa Biblia matang sa unsa nga gi-explain nga kinahanglan nga wala ka niining buhat nga iya sa unod nga sistema, brethren? Kay kung naa ka niini, dili mo templo ang Dios o ang Kristo o ang Espiritu Santo. Mo nang gi-explain nga sulod niya ng Roma 8:9 hangtod sa 11. Gitinaw rin kung unsang matang sa unod nga diin dili gyud ang mga nangalagad sa Dios magbato niini. Mao ning mabasa nato sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto sa 17. Gingon sa pagpahayag, ako magaingon kaninyo, pahayag ni Pablo, panagawi kamo diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Kay kinahanglan man nga wala kita niini nga sistema nga unod, brethren. Dayon sa 17 dayon rin ang mabasa gingon, kay ang mga pangibog sa unod kasupak sa espiritu. O ang mga tinguha sa espiritu kasupak sa unod, kay kining duha nagakasinupakay man ang usa sa usa, aron kamo dili makahimo sa buot ninyong pagabuhaton. Di nakita nato nga mapiot nga gitugon apan ako matupan ni Apostol Pablo, kay siya nagsulat sa Roma 8:9 ngadto sa 11, iya pong gi-explain nga kamo wala diya sa unod. Matud pa niya diri sa Galacia nga apan ako magaingon, panagawi kamo diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Ihain ba ang mga pangibog sa unod, Brad Carlos, sa gisgutan dinhi sa mong basahon sa Galacia, sa gibasa ni Brad
Roni ang Kapitulo 5, versikulo 16, ngadto sa 17. Ayon kining pangibog sa unod, nga gisgutan. Mabasa na to, Reverend. Dini sa Biblia Tatak SDE Bible sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 19 ngadto sa 23. Og dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini: pakighilawas, kahugaw, kaulag. 20. Pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabugho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok. Sa 21. Kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak, og mga butang nga maingon, ingon niini. Pasidan-an ko kamo, sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo, kaniadto, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. 22. Apan ang bunga sa Espiritu, mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog. Pagka mapuanguron, pagka maayo, pagka matinumanon. 23. Kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok. O di nakita nato gitinaw sa sinugdanan pa lang sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 19 ngadto sa 23, gipadayon lang nagisgot og dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini. Mo ni ang kung naa ka sa unod, dili gikapuy-an sa Espiritu ni Kristo sa panahon pa ni Kristo. Og sa Dios nga nagbanaw sa atong Ginoong Kristo, og sa Espiritu Santo. Kay ang dayag nga buhat sa unod, gi-explain na, mao man ni ang paghubad. Hubaron ni mo na sa lain, inigawas ka sa maong gipahayag. Ang buhat sa unod mo ni pakighilawas, kahugaw, kaulag. Sa versikulo 20. pagsimba daw mga Diyos-Diyos. Buhat po na, kalakip niya sa unod. Panglamat ng linglaho ni mo ba? Mga dinumtanay. Usa, kung katawan sa Diyos, dili pagdumot. Kung dili, kung kining atong gibuhat bradron, pagbungkag kini sa naglain na kanato og prinsipyo bradron nga buot maghubad-hubad na sa ilang kaugalingon nga hinubaran sama sa padim bradron. Kanya gingon, mga pagkigbingkil, dili man ni ato bingkil bradron kay gibutyag man nato ang sistema nila. Kay malamat unya ang mga tao nila bradron. Pangabubho, kapungot, iya-ihahay, sinupakay, pundok-pundok. Nakasulod na sila sa pundok sa PBC bradron. Nagbuhat pag yun og pundok. Kagid sana nga buhat. Buhat ka na sa unod, nakasulat ka na. Mo ka na ang naglimin sa Roma 8:9 ngadto sa 11. Kung ipadayon nato, gingon pag yun, kasina, apil na nga nasina ka. Hubog-hubog, di ba? Kasina ng ilang gibuhat bradron kay nag-release po sila mga pulong na rabakunay panipas bradron. Dunay pruiba ang gisulti ni Apostol Pablo. Busa kami kumusulti, wala kami ko kaulaw kay maulaw bayapon mi sa mga nasakop dinhi sa PIDM nga dili day tinuod ang among gisulti. Nga makaplaga ng espiritual nga mga butang o espiritual nga mga pulong, labi na sa mga pulong bag-o. Basta bingon sila nagpatuto na lang punta. Kay duli kundi sa mususi sa atong panulti. Dili po ni nga bahaw na ni. Nga pag dunay mo ingon nga dawaton, madawat ba nato ang pulong gitudos por santo, hukaran ta atong daan. Diri bag-o. Dili tong mga bahaw. Nga mga pulong agitudlo sa Espiritu Santo. Mao na dili tong mga bahaw. Nga mga pulong agitudlo sa Espiritu Santo. Mao na agoy og testingan ni sila kay gipanghambog ra babaw ba ka og motipas ba to. Sigurado man gyud nga sentro. Unsa pa? Hudyaka, bahakhak, og mga butang nga maingon-ingon ini nga susama lugar. Matod pa ni Apostol Pablo, buhat man ka na sa unod, pasidan-an ko kamo. Sama sa ako ng pagpasidaan kaniyo kaniadto. Nga ang mga nagabot sa maong mga butang, dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Di, wala kay mapanunod. Kung naa ka nining mga buhata sa unod, kana ang naglimin nga nakasulat nga kahulugan sa Roma 8:9-11, di kay sige balik-balik, yaw ta kung magsulti lugar pananglitan, ana. I-explain ang kahulugan niya, ang kahulugan nga ara sa Biblia, mo kada ang atong nakita. Nakaron, kung naa ka sa pangibog sa unod, walay Espiritu Santo nga mo templo nimo. Mo ni buti pasabot, og walay Espiritu ni Kristo nga mo templo nimo.
O walay Dios nga nagbanaw sa atong Ginoong Kristo nga mopuyo sa sulod sa tao sumala sa gisulti ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 8 versikulo 9 ngadto sa 11. Hayan pang gipasabot ni Apostol Pablo Brad Kili nga kinahanglan nga wala gyud sila dinhi sa unod. Hayan pang dugang payan. Okay, Reverend, kini atong pagabasa sa 70 Adventist Church sa Episo Kapitulo 2 versikulo 3. Sa ilang taliwala kitang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibong sa atong unod nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas o sa huna-huna o busa na kinaiya mga taong gikaligutgutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Kung matinaw, sa gibasa ni Brad Kili, kini ang atong mapahayag. Sa ilang taliwala, matod pa ni Apostol Pablo, kitang tanan na nagkinabuhi kanadto diya sa mga pangibog sa atong unod. Sa wapa diya sila sa atong Ginoong Kristo, brethren. Buti pa sabot kung wala pa ka sa matuod, kay si Kristo malay nagdala sa kamaturan, naman sa Juan 14:6 nga iyang giangkon nga siya maong dalan ang kamaturan. Kung wala pa ka sa kamaturan, nagkinabuhi daw sila ni adto sa mga pangibog. Kay giingon man niya sa ilang taliwala kitang tanan na nagkinabuhi kani adto diya sa mga pangibog sa atong unod. Nga mga matinumanon sa mga pangandoy daw sa lawas ug sa mahuna-una. Busa sa kinaiya kung naa lugar tana mga taong gikaligutgutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Kung naa ka niya ng mga pangandoy sa lawas ug sa una-una, mga matinumano niya ng mga pangandoya, pangibog ka na sa unod. Gi-explain na ang tanang matang sa pangibog sa unod. Gi-explain na sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 19 ngadto 23 sa nabasa na sa unahan. Kung wala nimo buhata ang pagkamatarong nga gi-explain, may Dios ba nga mo templo nimo? May espiritu ba ni Kristo? Kay nganong espiritu ang gisgutan ni Kristo may itemplo, brother. Lison magyang lawas di man paigo. Busa gipasabot nga espiritu gyud ni Kristo. Gituyo pod nga espiritu ni Kristo kay basig inog Espiritu Santo na. Gituyo pod nga lahi ang Espiritu Santo, lahi pod ang nagbanaw ni Kristo nga mo'y mohimo gyapon sa pagsulod. Nakasulat ka na sa Roma 8:9-11 na kung wala nimo ang buhat nga dili matarong o naa ka sa buhat nga unod-non, Brad Carlos, kinsa ang nakasulod diya sa mong lawas kung nabuhat na nimo ang mga unod-non? Kinsa ang nakasulod? Ani Reverend, atong pagkabasahon sa Biblia ang may tatak SDA Bible sa Episo Kapitulo 2 versikulo 2. Nga niini na nagawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutana, uyon sa magbubuot sa kagamhanan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilo. Balikan ta pagbasa. Nga niini na nagawi kamo kaniadto uyon sa paagi nining kalibutana, uyon sa magbubuot sa kagamhanan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Di ang nakasulod badron espiritu nga masupilon, dili na Dios badron. Ano? Nagbuhat man sa unod dong pamaagi kanabang panglamat panglinglattanan. Unya gipakita ba sa Biblia kinsa ang nagbuhat sa mga pagpanglamat kanabang pag-ilan lugar tanan nga sa lawayon nga buhat badron naabay gipakita sa Biblia nga sa diha nga nabuhat niya kini dili na espiritu sa Dios ang nakasulod niya. Ano na Reverend? Kinsa? Mao kana si Judas Iscariote ang magbubudi sa atong Ginoong Kristo. Basahon ako dinhi sa Biblia nga may tatak SDA Bible sa Juan Kapitulo 12 versikulo 4 ngadto sa 6 gingon. Apan si Judas Iscariote nga usa sa iyang mga tinun-an nga mao gani ang magbudhi kaniya miingon sa 5. Ngano nga kining pahumot wala man hinuon ibaligyag tulo ka gatos ka denaryo ug ang halin ihatag sa mga kabos. Sa 6. Kini gisulti niya dili tungod kay siya may kahangawa alang sa mga kabos kundi tungod kay siya kawatan man ug kay siya mauman ang magtitipig sa panudalan sa kwarta ang igasulod nini iyang pagakapnan. So mao ni ang gipakita sa Biblia Reverend mahitungod kang Judas Iscariote nga naa niya ang pagmalimbungon kay kapnan ko niya ang giingon nga mga kwarta nga igasulod diya sa panudlanan. Di buhat ka na sa unod kay gidili man ang pagpangawat, no? Kawat man na. Iyang kapnan god si Judas Iscariote sumala sa nabasa ni Bradron. Karon si Judas Iscariote unsay giingon
sa atong Ginoong Kristo kabahin kang Judas Iscariote Brad Kili. Okay, Reverend, kini atong pagabasa sa 70 Adventist Church. Sa Juan siyang kapitulo 6, siyang bersikulo 70 ngadto sa 61. Si Jesus mitubag kanila, dili ba gipili ko man kamo ang napulog luha? Ngani ang usa kaninyo yawa. Sa 71, nagpasabot siya niini mahitungod kang Simon Iscariote nga anak nga si Judas kay kini siya usa sa napulog luha mauman ang magbudhi kaniya. Kung mao matinaw nga sa Biblia, kung balikan tang gibasa ni Brad si Jesus mitubag kanila. Dili ba gipili kuman kamo ang napulog duha? Ngani ang usa kaninyo yawa? O di tanawa, nganong nayawa naman ni Judas. Iyang pangkapnan ang gisulod diha sa maong panudlanan kay kibalay si Judas gitawag og tresurero. Siya nagkupot sa panudlanan sa kwarta. So wala sa atong nabasa sa Biblia. Di ingon ni Kristo gipili ko kamong napulog na pero ang usa nahimo na yawa na. Nagaron. Gitinaw ba sa Biblia, brethren? Kung yawa man sa unsang paagi nga naana ang yawa sa sulod niya, brethren, gi-confirm ba sa atong Ginoong Kristo nga nakasulod na ang yawa diya kang Judas Iscariote, brethren, gumikan nga ang mga nasa panulanan ang kwarta iyang pangkapnan, iyang kawatan. I-confirm gyud na sa atong Ginoong Jesucristo, Reverend. Basahon ako ang Biblia nga may tatak SDA Bible dito sa Juan kapitulo 13 bersikulo 26 ngadto sa 29 gingon. Og si Jesus mitubag siya mao kadtong pagatunulan ko niining pan tapos ikatuslob ko kini sa panaksan og sa gikatuslob na niya ang pan kini iyang gitunol kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. 27 sa pagkadawat ni Judas sa pan siya gisudlan ni Satanas og si Jesus mingon kaniya ang imong pagabuhaton buhatas madali. 28 gingon sa pagpayag sa mga nanambong sa kananan walay bisan usa nga nahibalo nganong iyang gisulti kini kaniya. 29 ang pagpayag sa Biblia. Dihay na nagunahuna nga tungod kay si Judas mauman ang magtitipig sa panudlan sa kwarta, si Jesus nagingon kaniya pagpalit sa atong kinahanglanon alang sa fiesta o nga pahatagan kaniya ang mga kabos. Busa gitinaw sa Biblia nga nasabtan sa matinun-an nga nganong nasudlan siya ni Satanas. Ilang naibaluan nga siya manggod ang magtitipig sa panudlanan sa kwarta ug ang kwarta iyang pangkapnan pangwaan ba? Imbes lugar pa ng litag o sa 1,000. Awa na. 700 na lang. Nawa ang 300. Muna nga, ang nakasulod ni Judas Iscariote, dili na Espiritu Dios. O dili na Dios. Dili Espiritu sa Dios, kamang Espiritu Santo. O dili ang Espiritu po ni Kristo ang nakasulod. Ang pruweba, Reverend, pagkabasahon nato sa Biblia ang may tatak SDA Bible sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 46 ang kapahayag. Unya si Jesus mituwaw sa mahusog nga tingog nga nag-ingon, Amahan, nganha sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Ug sa nakapamulong siya niini, nabugto ang iyang ginhawa. Nakita nato but di nato nga ipasabot nga nagapuyo si Kristo sa sulod ninyo. Ang mopuyo di ay ang espiritu bradon ni Kristo. O tanawaw. Kay si Kristo adunay espiritu sa gibasa ni Brad Carlos. Una si Jesus mituwaw sa makusog nga tingog nga nag-ingon, Amahan! O lain ang amahan, bradon. Lain pud ang anak, kay ang anak mo'y nagsampit sa amahan. Ngana sa imong magkamot, itugyan ko ang akong espiritu. Munang isulod ni Kristo. Siya makatawan kung wala sila magbuhat sa unod ng mga buhat. Munang buot ipasabot sa nakasulat sa Roma 8:9-11 nga kinanglan wala ka diha sa unod. Katong mga gisgutan nga mga butang nga dili gustuan sa Dios kay kung imo tong buhaton muupusit kanya to ang sulod nimo si Satanas na wala ka templohi sa Espiritu Santo o sa Espiritu ni Kristo sa panahon sa iyang mga tinun-an o ang Espiritu sa Dios o ang Dios nga nagbanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Munang naglimin diha nga istorya na karon muna nga ang bersikulo 10 sa kapitulo 8 sa Roma, balikan tagani. Ang bersikulo 10. Nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo sa ato nang gipahayag nga gisubay ni Apostol Pablo kay kabalo naman si Apostol Pablo, di siya na nag-explain.
Apan kung ana si Kristo sa sulod ninyo, now, bisan patay kamog mga lawas tungod sa sala, ang inyong mga espiritu buhi tungod sa pagkamataon. Kita mo na, kung si Kristo ana sa sulod ninyo, dili man makasulod ng lawas ni Kristo, kundi ang espiritu ipaagi sa pagsulod. Bisan pa daw kamog patay og mga lawas tungod sa sala, ang inyong mga espiritu mabuhi. Patay daw ang lawas, pero mabuhi ang inyong espiritu tungod sa pagkamatarong. Kanusa, kung mapuy-an ka sa espiritu ni Kristo, sa gingon ni Apostol Pablo, kay ilaban ang panahon. Kanusa, kung mawala nimo ang buhat nga unod, mapuy-an ka sa atong Ginoong Hesus Kristo nga espiritu. Nga naman, bisan kunog makasala ka, nga naman, kay sa panahon kang Kristo, pag makasala, siya ang manubag niya na sa sala sa iyang mga katawad, bisan pa sa sala sa tibok kalibutan. Ayon ang puriba, Brad Carlos, sumala sa Biblia. Ato pagabasahon, Reverend, sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 2. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili managpakasala. Apan kun may makasala man gayod, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan. Si Kristo ang matarong. Oh, nakita nato. Sa gipahayag sa nakasulat sa Biblia sa unang Juan 2:1 ug 2, si Kristo di manubag. Balikan taw, minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili managpakasala. Apan kun may makasala man gayon, kita adunay manlaban nga mga tubang saman, si Kristo ang matarong. Ano man kay sa bersikulo 2 gipahayag, og siya mao ang halad pasiguli alang sa atong sa mga sala. Og dili lamang sa ato urang mga sala, kundi sa mga sala usab sa tibuok nga kalibutan mo nang gipahayag. Busa atong susiyon sa Biblia nga kanang paghalad nga kung makasala di ay siya na ang manubag, kay siya na ang halad sa mga nagkasala, brethren. Unsa ba ang kahulugan sa paghalad niya, brethren? Mao ni ang kahulugan ni birin nga atong mabasa din sa Biblia nga may tatak isdi Bible sa Mateo Kapitulo 20 versikulo 28. Maingon nga ang anak sa tao mianhi dili aron siya pag-alagaron kundi sa pag-alagad o sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan. O nakita nato nga ang paghalad di ay nga gipasabot, mao di ang pagpakamatay ni Kristo. Mao to nga kung makasala man sila, nagyapon si Kristo nga muhatag og pagkamatong kay gikonsiderahan, brethren, ang iyang pagtubos ni Kristo, ang iyang pagpakamatay, pagtubos sa mga kasalanan sa iyang mga tao, pero dili lamang sa mga tao, kundi sa tibok daw kalibutan, dili lamang sa iyang mga tao, brethren, kundi sa tibok kalibutan. Kay gitagna na nga adunay pagpasaylo nga pagabato ni Kristo. Hain ka na. Sumala sa Zacarias Kapitulo 3, versikulo 9. Kini ang atong mabasa, gingon. Kaya na karon, ang bato nga akong gipahimutang sa tubangan ni Josue, ibabaw sa usa ka bato, mao ang 7 ka mga mata. Ana karon igakulit ko ang kinulit niya na, nagaingon siya ba sa panon, og panason ko ang kasalanan niya ng yuta sa usa lamang kadlaw. Kung magitag na, brethren, nga plano na sa Dios nga panason ang sala niya ng yuta sulod sa usa lamang kadlaw. Kung kanusa pagpuhas ni Kristo sa mga kasalanan sa mga tao, brethren, pagpakamatay niya, pagluwas na kadto, brethren, sumala sa Biblia. Pero kung giluwas sila, pinaagi sa kamatayon sa dugo ni Kristo, dili po pwede nga giuna-una sa ubang reliyon, brethren, nga padayon sila nga nakasala, kay gamito nila ang unang Juan 2:1-2 nga si Kristo man mao ang manubag. Kung mapasaylo na pinagi siyang paghalad, wala na'y kapasayloan. Kung magbuhat na po sa tinuyo nga pagpakasala, o siya puriba, brethren. Ang puriba, brethren, basahan ako sa Biblia nga may tatak isdi Bible, din sa Hebrewanon, Kapitulo 10, versikulo 18, kama 26, ngadto sa 27, ang atong pagbasa, giingon. Kaysa diha nga mapasaylo na kini, wala na usab kinahanglan na ang halad tungod sa sala. Sa 26 din gingon sa pagbahaya. Kay kung kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala, tapos na ito madawat ang kahibalo sa kamatuoran, wala na'y nahibilin pa nga halad inihaw tungod sa mga sala. 27. Kundili, ang usa na lamang ka makalilisan nga pagpaabot og hukom,
og kabangis sa kalayo nga magaut-ot sa mga kaaway. Oh, di tapos na sadyang naghalad na si Kristo, dili na nga musubli pa siya paghalad. Na ang paghalad pagpakamatay niya siya ang pagluwas man to sa sala sa mga katawan. Busa mga mahal lamong tigpaminaw mga kaigsunan. Mao kana nga kung katawhan na ta sa Dios. Kanang naa sa Roma, nagisgutan nato kapitulo 8 bersikulo 9 ngadto sa 11. Kung unsay gipasabot sa nakasulat niya, mao kana ang pagpayag nga kinahanglan nga wala ta diha sa unod. Magbuhat ta lugar sa pagkamatarong para sa atong kapanahonan nga ang Espiritu Santo permanente mag-uban nato, magpuyo siya pud diri nato. Maura na ang gipasabot nga experience. Other than that, wala na. Ang pagkamatarong gyud ang gikinahanglan. Sa panahon kang Kristo, si Kristo mosulod sa iyang mga tao, pinagi sa Espiritu, pero kinahanglan nga wala sila sa buhat sa unod. Tanaw si Judas nga nagbuhat sa unod nun nga mga binuhatan. Ang nakasulod niya si Satanas na, dili na Dios. Mo kana ang naglimin sa nakasulat sa Roma 8:9 hangtod sa 11. Busa sa mga membro sa PBCM o sa mga nagpataliw karon, hinaot nga nasabtan ninyo nga moday kana ang gipasabot sa nakasulat sa Roma kapitulo 8 bersikulo 9-11 ang mga kahulugan nga na-explain na nato. Niabot na mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Divine Master Tomas D. Inisinio kini ang inyong alagad, Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, og sa kalausab sa kauban nga mga ebanghelista. Kini usabin yung igsoon, Brother Kili and Sipido. Kiniusab si Brother Carlos Feliciano. O kiniusab ang inyong igsoon, Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.